Dagsa gihapon ang katawhan sa mga beach resort sa Davao City. Diin nalakip na kini sa tradisyon sa mga Pinoy nga muadto o maligo sa dagat matag Pasko. Nakatutok si Sheila Vergara Rubio. Bitbit ang sobrang pagkaon sa Noche Buena. Sayong milinya sa Santa Ana Wharf ang pamilyang Alvarez aron mangaligog dagat sa Island Garden City of Samal. Sumala nila nga matag Pasko na nila kining ginahimo nga kalakip sa naandan sa ilang pamilya nga ginahimo matag Pasko. Bisan og bilar pa sa pagsugod sa selebrasyon sa Pasko, wala gay nila paltusa ang daw tradisyon sa mga Pinoy matag Pasko. Tradition sa ato ang murag sa atong pagkabata na kagisnan nato nga ana gyud permanente. Yes, ma'am. Oriental man gud me na nahilig big dagat. Dagsa usab ang mga nangaligog dagat sa halos tanang mga resort sa Cuaco Beach sa Lanang, Davao City. Iya-iya og gimmick kalingawan ang matag banay sa pagselebrar sa Pasko. Dunay nagvideoke, nagsugba-sugba og syempre dili mawala ang inom bisan sayo pa. Busa, hugot gayon ang pagbantay sa kapulisan ug tagdumala sa mga resort sa mong area aron makalikay sa samok, ilabi na kung nangahubog na. Balikan lang yun og kuan, tuyok-tuyukan yun. Pa man kay nagmaoy. Wala pa kay sayo pa. Ay naaoy, di gyud maiwasan labi na mahubog kanang kuan. Mo na magpalit gani sila diri sa kuha ko ginay ingnon ibutang dire, dili ibutang dire. Ubay-ubay na jud, ma'am. So far karon murag mingaw pa man og Wala may mga wala pa, ma'am. Kasi mga pamaagi nato nga masiguro kay daghan na kay mga nakainom kagabi pa ni. Sa mga pamaagi yung ginahimo nga masiguro. Amo lang silang gina istoryahan, ma'am, nga di lang mapalabit. Gilauman nga ang paglingaw-lingaw karong Kapaskuhan sa mga publikong lugar dili mosantop sa kasamok. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.